Kumbira sa Bohol. Sa June. Ayo. Katong driver bawa agdahan mo, Noy? Noy. Katong driver bawa agdahan mo, bisay gut. Ako sa nga yung driver nga nakalimtan. Kaya nga kaibigan, palabas na tayo. Kunin natin yung driver. O, dito. Parking area sa Lantaw, namalhin mo diri. Ay, pwede mo dayon, Brad? Pwede mo dayon? Okay. Lantawan. Kiling dagat. Oh, dini lantawan ang dagat. Saan po niya? Kuya, wag lang misaw. Saan madapit? Kuhan, bag tanan? Okay. Okay, itong kuhaw ng whole view din sa Lantaw. Palibot. Karon na makita to usa ka nindot. Okay, ni kagagaw. Okay, nag-order na sila sa among panuto. Igor kumukhaon na ni sila i-order. Sila may mga dato. Kaya nangagaw na ko na sa Dipolog City. Namakasyon rin sa Leon, Bohol. Okay, din sa Lantaw sila napunta, mga kaibigan. Sabot na sila. Kay gutom na ba yung tagnay sabaw sa ibaw. Kaibigan. Okay. Ko. Say. Kari mo style noy pang cowboy na noy? Ha? Pang cowboy. Pang chicks oh. Sa lasa ko ko rin na gobernador mato mo. Mayang liyan ni gobernador naong? Mayang oh. Mayang mong naong si gobernador? Wala na po pupuha. Yan na lang. Serve na ng mga taon. Ha? Wala ko kay. Ay, nana sir, nagawa. Sige na lang po. Nahala. Nahala. Dukon mata. Gama na di ay. Nadungan, sir. Nadungan. Hindi mo gilami kayo nakita na ikaw. Ay, wala may ana. Imbaw. Oh iya, bugatan ni. Bugatan. Bugatan. Ano siya, sir? Halaan. Bugatan. Di po na bayang. Di po na bayang. Okay, sabi na ko po sa utan ni Doy. Oh, bajang. Ang katuro siya, Bayang. Bayang. Nay ka ng kuan cabbage siya ato. Ang halaan isa ko. Wala na mo kuha. Kaon ako, oy, kay gutom na. Okay. Igala. Ang basiyo. Kunit na ko sa pansit na kaibigan. O igala sa Bisaya. Okay. Kani ako kay kinason, init-init pa o gaso pagod. Igala. Igop tag sabaw. Mama ko yung may kuha si Yoyoy dire. Di pa po pwede na sa labao dito. Di ba lang sa kondisyon na. Bili na kay wala kauli. Kau ana madaba. Okay, maingala ako. Igot na ninyo. Sabaw, init pa. Sabaw kinason. Kinason sa Bohol, sa Hunasan sa Bohol.